Eh bro, try natin yung mga cellphone bro. Ako rin. Saan na kayo ba? Doon abit. Yo, pinawagan na ito si Paul Ryan Baigigil sa propeta ng Torah 69-96. Bang! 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 Kaya wala siya masuot. Kaya ka, kung ana siya mo timplata. Hindi ka magsyabo. Sa kadaghan sa akong bus karon. Since mas focus si Ma'am Gwen sa love, then si Kogi Gama Perfume. Hindi pa yung tagyunta, nagkakaran sa siyanan. Okay! Para sa pagsugod sa itong bating by Kung may nakatagong storya, isang ikaw na marami talagang halaga. Binuangan. Ngano ako pa man kang binuangan, bro? Nga mura naman kagkatawanan. Ako ra ng putlon pinaagi ipaagi nako sa imong li. With my sativa all day. Get some smoke, hey, meditate like I'm on pray. Try to catch me in 4K while I'm fucking my bitches all day. Sa ipagkit atabs, mahatagan akong mama iyang tambal mainom. Nagsilbi kong amahan sa tulumi ka igsuon ug ako kahuman sa ako ang pagtuon kay ang among amahan na anay laing pamilya gamay paming gibiyaan kaluoy taon ni mama hangtod sa pagdako kalisod gidaladala mga tuig nilabay tiguang na. What's up, padayon tabay sa pagabanti lokal. Tira punto padayon. Rap battles. Atong binyo sa Kaon Tabay Race to War. Pasalamatan nato sa mga major sponsor. Gikan kang Gobernador Onel Rocky, Board Member Dr. Archie Pipito, Kagawad Alan Aparan, Kagawad Tini Sobrado, Kagawad Mark Anthony Pugoy, Sir Henry James Banayat, Blink, Kalinaw Local Brand PH, Tindahan ni Sunny, kay Sir Sunnery, Pi Omega Sigma Fraternity and Sorority, at ang official videographer, Pitik ni Bulldog, Cream Nabi TV, Kogi Gama, Spain Wise Clothing, Bibinix Records ug Haring Tagbals Pisonit Installer, Paradox Art, Propita ng Tula, Isal TG Bukidnon, Isal TE Pangantukan. Yo, what's up? Abantita, abante. Subscribe sa Tira Punto, Rap Battle sa... Tira Punto, Rap Battle sa Bukid. Padayon. Ang musunod nga battle, undercard. Salamat sa itong mga major sponsor. Gobernador Onel Rocky, Board Member Dr. RG Pipito, Kagawad Alan Naparan, Kagawad Tini Sobrado, Kagawad Mark Anthony Pugoy, Tindahan ni Sunny, Spinwise Clothing, Kogi Gama, Kalinaw Local Brand PH, Pi Omega Sigma, Pix Studio. Sa itong mga minor sponsor, Bibinix Records, Propita ng Tula, Paradox Art, Haring Tagbals, Pisonit, Installer. Sa itong uban pa nga mga major sponsor sa mga nyani karong gabiuna, magsaba! Undercard battle ang maabot, gikan sa Padayon, gikan sa akong wala, magsaba! Para kay Nick sa Marabalay! Tiis yung buhok sa bumbiro, lakas na sigaw, baratis ka naluluwa, wala nang ambag, gusto pa ng buhay. Na nagpuro yawit pero daga nahitan, di na kailangan ng puro tabi. Gikan sa akong too! Magsaba! Para kay Sarix Pangantukan! Nagsabot na silang duwabay kung kinsa ang mauna, undercard battle, tag 2 minutos, kada round. Gipili ni Sarex na siya ang maguna, unang enkwentro! Kaysa unang laban, wala ko nakabahan,
Kaya ako namang natumban ang gusto nako masakahan niya karon ikaw na pud ang gusto sa ako amo atubang grabe ning kanahan. Bitaw. Tara punto. Magsaba. Yeah. Woo! Dire bro sa atong itumban, wala na kay patumban pa nga tulay. Kaya ako namang hipos og ginayon hinay-hinay busa diri na tika karon mapatay. Kaya ang akong kalaban bay, gusto nako nga mapatay-patay, agay-agay ning kalay-kalay. Agay-agay ning kalay-kalay. Dina. Kaya ang akong kalaban bay, gusto nako nga mapatay-patay ning kalay-kalay, agay-agay. Og diri na tika karon mabitay. Abi nako gamay na kaayo ang panahon. Kung sa imuha wala pa ko nitupong. Pero karon kaya na nakong putlon bisag taas ni mong bukton. Ha? Busayaw pagsalig nga ikaw makagawas. Kay wala ko kabalo, grabe pamanday ka ni Satanas. Pero pag imo kong ignan no grabe ko kadautan. Sige ipadayon lang kay grabe man ko kadautan pero naapit pagtuo sa amahan. Ako nagpasalamat sa dala. Ning nakaabot ko aning duaa pagkayawaan ning tawana. Ug ako natingala sakto madigtimplang akong mga litra dili para sa imuha nga tanan na lang nga. Kani bitaw sinip. Sa una grabe pa ni kabuutan. Nangatingala na lang iyang kauban kalitra magkabuang. Pero naabito ko dala diri ato ning dagputan sa bayan. Kanang imong pagkatambok napuno na sa usok or sa usok or sa supot. Musa ayaw ko gara-garae. Kay basig niya naay mo uli nga maghagok. Murag buang nga manok, layo pa ganing kadlawon sugod nagtugaok. Ha? Munang giingon nimo sa kuang nga kuwaang ko nimo dugo, pero karon ikaw ang maigo. Timanin ninyo ang manok ka. Game? Yeah. Na bro, ano nag-private account ka? Nanakay ay yan o mahadlok pa ka makita sa imong kontra. Literal nga nanakay pinya sa pangalan pero hadlok ka mapalibutan og mata. Pero maakon pa ni Clifford, wow. Ni maayo daw ka pina. Taka. Kilas battle ni mo pina. Pina, yaga. Dalaga kay pen sa imong ngalan pero murag yapon kagway agi o gama. Oo, pen. Sayang-sayang ra ka sa tinta. Ngano nag-rap battle pa ka, pen? Nasilaw at natintal kanila. O nasilaw ka sa 10K na kwarta. Nakay 20 dere pen. Tag tenta. Oh, tenta. Penta. Tag o tenta. Tintal. Tag tenta. O tenta. Tental. Tag tenta. Ako lang gipakita aning pen kung unsa ang pagsulat gamit pen nga way gakausik nga pinta. Di ba karon kita na nimo nga wa na kay tsansa? Wa na eraser. Di ba karon kita na nimo nga wa na kay tsansa? Oh, abi ba na akong nakuha ninyo ang idea? Nga wa na gi tsansa makasuwat ning pencil sa kung una napanas pa. Yeah. Nabanas pa. Pero ay ta. Kaya na siya. Di daw siya dapat kumpiyansaan. Pero ay ta. Kaya na siya. Di daw siya dapat kumpiyansaan. Kinsay nakadumduma na siya batin nilang ken. Maunin yung manok. Manok, inyong gitimanan. Nga gidala sa bulangan. Apan ni dagan. Igitapat sa gamay. Pero di kumpiyansaan. Iya pang gisundan nga si Bebe King gikan sa prisuan. Pero ang pangutana, imo ba siyang nalabukan? Imo ba siyang nalabukan? O wa pagyapon nino natumbok ang mensahe ni handler. Nga kung si Bebe King gikan sa kulungan, ikaw piso pabalikay sa tanggalan. Oh. Mao na. Pabalikay sa tanggalan. Kay Bebe King, gikan yung ka na pusasan atong kamera. Dili na nato dapat mahisgutan. Kay wa ka kabalo pati ako kung unsa ang hinungdan. Ug sa mo wa kay karapatan kung sa chismis ra nimo nahibalan.
Sa chismis ra na nimo nahibalan. Mao na, resulta sa imong pagkatanga. Pati bilibid gisudlan para di lang siya matawag gabanga. Asus, ama na nimo nakuha nga info sa imong asset nga amigo. Di na ko matingala, gisit-sit ra na sa imo. Karon, nagkita na ta, di na ti kay pamata. Paminti na lang kang tulog. Tungod sa imong luya nga tuhod, di na ti kay patindog, diri na kag mahulog. Maayon no kay ang dagan. Pero pag abot sa unahan, lahi man yung natubang, kay lahi man sa uban nga dili makumpensaan. Bitaw. Ikaw bro, nang dayo, dako kay kag respeto nimo. Pero pag ikaw muli, basig na yun niya muli, nga bali-bali. Ikaw, diri nag-ani sa pangantukan. Wa man kay masaligan, kay kaming taga-pangantukan. Di man mi masayon-sayon, so nang dayo ra diri, pero pag abot diri, makaingon mo, lahi gining taga-bukid kay dili magduha-duha og patay. Bro, oy, Nip, basin gusto na kamuli. Kay kung di pa kamuli, basig na imuli unya nga bali-bali, makaapas na ginikanan, nga ikaw, kamulo pagakamang. Grabe. Kaning akong kalaban, hinay-hinay nagkatama. Isag asa na mo tanaw. Unsay pagtanaw nimo sa atong kauban langaw. Busa. Ako, naning kamot. Ug ako nag-ingon karon nga ako makadaog, pero kaning duwa akong ipakusog. Akong pagtanaw sa imo dali ra kay kupas na kayo ka nga kupas. Mura ra kag pagkaon nga dali ra mupas. Busa diri sa atong duwa pwede na kang mupas. Kay kaning akong sulat dili ra man kaayo ni paspas, pero daog akong giapas. Sa kadaghag na agian, murag kanirang akong kalaban wa na ko gitaligdan. Kay kaya ra nako niyatakan. Basig karong taod-taod bro, ako na ning malaparuhan para kanang imong pagkabuang, ikaw nay maulian. Abinakog kami ray taga-diri nga magkalaban. Yate ni abot manigkalit ning isang tanahan, grabe pagkapurmahan. Dana din ning taga-syudad. Di maabot. Pero karon hapit na maabot. Amo ni ang kidayuhan, grabe ka ba nga? Muatbang ba ni kay kuan? Muatbang ba ni kay kinsa gani? Muatbang ba ni kay? Basta among duha wa ko kaila. So round 2 na. Nakoy pangutana boss ngano kami imong gipares. Nakoy pangutana boss ngano kami imong gipares. Nituo kag pariya nagputok na ilamaw. Amaw, ipasigok naman ang kunin mo aning overload puro lamaw. Layo pa kay kubikan, nilinya sa initan. Tapos nag-abot na ko dire, murag bayot ra nga diwata ang parisan. Oh, diwata, Paris, overload, gilinya sa initan. Oh, Paris, diwata, overload, nilinya sa initan. Abi ba na akong nagit sa taga-tira punto? Nga ako na ang nidayo pero ako pa'y naghandag soap para sa imo. Pero ako pa'y naghanda og soap para sa imo. Dili, parang tablang dagan sa dula. Ako na lang kung sa freestylean. Balita na ako, nasuko ka. Kaya nagdungo ay mong kontra. Wow! Isog! Gusto makigmata sa mata! Dili ka pang naungo para mulingi sa iya. Nakoy pangutana sa Rex imong diani diri rak batil o makigay kontak ra. Nanaway pa ka sa iya. Nanaway pa ka sa iya. Nanaway pa ka sa iya nga napriso sa kinamayot. Tapos paguman sa imong flow nga bara, di ka litra kag kabayot. Bantog ra nakasulod sa kulungan. Kaya ang tulos gisulod ay simong lubot. Banto ginanay ang naong, ang tulos di mangguniya mautot. Aggressive ba kay siya? Akong kalaban niya, wapo ko kaila. Ngano man ako pang ila-ilahon nung among duwa, puro banga. Freestyle ba? Ang sulat sa round 2, ako na lang gibaliwala. Kay sa round 1 pa lang gani, gipatay na kuning banga. Sa round 1, round 2, round 3,
Grabe pagkalupay-pay. Burag iyok ni Haring Mangge. Tapos sasagbukan rakitigway. Unsa freestyle ba? Sakit na, pinakat na, sige pa. Usugan na mga tunga bara. Ikaw, astalo ni mong bangaa. Freestyle ra to. Pero mura sa gikulata. Kita naman sa bunog na puno na og labhag. Inaanay ang mga gusto mag-senior pero yabag. Wala, gikulata boss. Gikulata. Tights na, kaya ang matakan. Dahil ako na sa game. Round 3 para sa Alex. Bro, nganong pinipaman? O bro, de ko ni mo matandog bisag unsa pa nakakusog imong tingog. Ako ra ng putlon pinaagi ipaagi nako sa imong liog. Bahalag ako. Naara ko dre nagatubang nimo. Pero ayaw pag-ingon nga ako ra kang talikdan. Kay ikaw ra tong tawana nga kayar nako niyatakan. Bro nganong kini pa man nimong gipaatubang. Nangita ko kontra katong pinagmamayuhan. Pero nanganong ni ani man ni kani pag yung buang-buang. Eyes to eyes. Grabe, mata sa mata. Pero pagkaron, wadto ta, imong mata, mukulan na. Kaya ato ta, tagkot ta. Bitaw. Bro, wala po ko'y tao magiyatakan. Ang ako lang, na nagkaani ko diri aron ikaw matumban. Pero pag imo kong binuangan, Round 3 para Enip. Wala binuangan. Ngano ako pa man kang binuangan bro, nga mura naman kagkatawanan. Round 3. Sa round 1, gibali-bali ang alan. Ug sa round 2, gibali-bali sa iyang kasayupan. Ug sa round 3, what? Di na ta mag-English, di ta kabalo. Game! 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 First, listen. Listen all the Republic of the Philippines. Game na? Isa. Ana ka sa battle ninyong bibikin. Ngano napakadiri. Ayos to. Ayos to. Imong ka 1v1 nga kalaban, imong gipangutana nga naa siya, ngano naa siya didto. Imong ka 1v1 nga kalaban, imong gipangutana nga ano naa siya didto. Kabalo ba ka? Kung wa siya nito nga, wa kay kasparing, unaanad unanganad lang yun ka nga wa kay kontra tagatungtong sa ring. Tagatungtong sa ring. Pero in fairness ha, napil din mo siya. Sa imong kadaugan bro, proud ka. Bubo ka. Kabalo ba ka nga sa imong kadaugan mo na po to imong dako nga insulto nga kapildihan. Kaysa yun ka, batakay ka mo suwat. Imong gibilaran. Tapos ang ending nag-freestyle, waka gisuwatan. Nag-freestyle, waka gisuwatan. Mao akong pangutana, dapat ba siyang kabiliban? O dapat siyang katawan? Kay basic victory ang gipanghinambog nga iyang nakamkaman. Apan, ang nakasakit, wa siya kabalo nga makuha ang dali nga kadaugan pagbubog, wa nang andam ang kalaban. Pagbubog, wa nang andam ang kalaban. Pagbubog, wa nang andam ang kalaban. Unsa man imong gina-expect? Ako kang gipangandaman? No, no, no. Sa akong sulat, narakoy upat kabara. Narapogoy upat kabala. Sa yunan ka, puros error akong dala. Wako'y gidala nga tinuod nga espada. Busa kong ikaw ang tinuod rin nga hait na katana. Wako'y labot, kitambunan rati ka. Kaya kong dala sa kubanra. Gipatay na ko siya. Gipatay na ko siya. Gamit akong sulat na pangkingkoy. Abnoy. Kabalo ba ka anong gipatay ti kagamit pang kingkoy? Kay mura kag si Jojo Mujo imong naong mura bumboy. Puro naong. Nasuko na ka. Kay nga naman, kung di ko natiraon imong naong, mugwapo ka. Ang itsura murag, wa ko kasabot. Kay murag, ang Ginoo sa imo nagdumot. Napuno pugog kalagot.
Kaya ang imong naong, di masuko bisag sa naong kumuutot. Inaani ang mga tae nga wala flash sa bawol. Ang itsura, murag tubol, nga sige og untol-untol. Bisan pagbutangan mo og tubig, digid mo lubog. Inana gid ng mga plastic, dili mo lubog. Lubog. Inana nga ako siya pagpalubog. Kabalo ka nga ako siyang gisuwatan. Pero, wala ako gitiwas. Gusto ka akong diwason? Game? Game. Nara. Murag ROI niya kata nawala ra. Game? Pasalamat ka, murag promo ni. Kabalo ba kang ano sige kong promo? Ako ang taning hatag pero banga manday kay ni. Ikabalo ka, dili man ka worth it makalaban. Mura naman ka ga-perform og kanta sa tong battle. Iwa ko'y barang gahuwatan. Iwa ko'y barang gahuwatan. O, sa una, bandang lapis ang sinuwatan. Kay kabalo na mo pagkahuman sa kong lyrics. Ang kahumanan kamatayan. Kay ngano, nagdahom ka. Kay ngano, sure ka, na kay kadaugan, o sa kadaugan ka nagdahom. Wa man taon ni chance na ako, boss, bisag mo gamit nig suga ang pika sa dagom. Timura naman nig farmer nga nananom sa way saktong panahon. Kaya ang gibalita sa pag-asa niyang gihuwat, dahil bagyong ako nga padulong. Mauwa ko lang masulte, ayaw nahuwata nga napakay maani di are, kay para asa pa imong pag-asa kung kabalo na kang wa kay maani. Oh, gikan sa luto. Dili worth it. Uwa na kay maani. Wa pa ba ninyo nakita ang detalye? Nga kung wa mo maani, uwa kay maluto. Ug sa imong gipabunga, boss, dili worth it ang bunga ipasima-sima para ani. Isa imong pagtanom, ahali sila, di ba wala? Nagposta ka sa FB para sa inyong bunga nga tagak na imong sima-sima. Pero bisag pagposta ni sa poster, wala! Maulan man o mainit, di ni mo madinay nga imong pagpaningkamot, ilang dibali wala. Busa ayaw na pagdahom, nga mapurok pa na diari. Iwa pag yung nanagahon, nagkahinay-hinay, nagkalaya. Busa ayaw na pag-asa, kaning way liso mo turok. Kay timang niya itlog kung mabisbisan, sakay na napabulok. Yo! Magsaba para tuntulamay! Okay. Para kay Sarex og Nip. Mga judges, paliw ko, prepare sa inyong explanation, dress tabangan. Kanina may gawin ako para dito mabit. Para mo sa all 3 rounds para to kay klaro mo kayo bisa pag overtime ko pero bisa pag dito na taman sa oras yung 2 minutes diri ako to ka tukong si Sarex di Sarex di mo sa mga kwan pero sulit yapon sa round 2 kay yang gulo na pero all 3 rounds kay puro ang muna na sa battery kay mas mo impact siya kung direct sa kalaban kaya pwede man nga sa pagbubuhat ng bara kung para sa sana ng generic wala lang ako pero props kay Sarex kung props kay Lamay gabi simple rhyme din all 3 rounds para kay Nip kay bisag na-choke siya naka-recover yung mga bars na klaro kayo pag deliver niya bisag na-choke siya si Sarex okay kaya tayang kwan kay murag Winston Lee ang tirada ba pero dili kayo lang yung mga words mabawra manang Nip. Yo, Cyberine day from Bangutupan. So, nakita mo natin grabe kayo. Sila doon nakaandam. Although si Nick gaka-choke siya pero si pangalan na ako may gaka-choke noon.
Gaka-recover niya yung mga linya. So, all 3 rounds kay Nick. Okay. Ano ba? Yo, check. Sir GDI, so all 3 rounds, iboto na ako si Juan, si kay Juan pa lang, round 1 pa lang daan, Juan, kanang yung mga word play, solid kayo niya. Sa energy ko na kamasiyan, ang energy ni Juan kay Saris, kay Juan na yun na diliwin ka ako sa energy ni Juan ni so okay talaga yung mga maraw, pero kung Juan na ako, musing na si Nick sa iyang mga Juan, sa iyang mga linya, mga Juan, mga labuan, yung mga linya, so Juan ko na nakadagdag ko siya sa energy nga, yung mga punchline mo, tukupan yun nga, Juan sakto. So, Juan, all 3 rounds para kay Nick o props sa inyo sa Rex. Yung sa volunteer, kanang 3 book na po straight kay Nick, pero okay ta kay Saris. Okay kay yung linya, wala kang isa pagka-deliver, then mabawa na siya o mabawa na yung mga linya, hindi manggod kay even though kanang first siya gapachok na overtime, lawking mga dulo. Okay, judges decision by Saris versus Nick 5-0 para kay Nick. Pagsabat!